Good morning. 3 months naman ka karon, no? 3 months lagi siya. Igon lagi siya itong mga hikot-hikot mo. 3 months na mo, bibi, no? No? 3 months na mo pa lang yun. Good morning. Oy! Unsa man to? Unsa man to? Utot? Nangutot ang bibi. Yaks. Nangutot na po ang bibi. Good morning.